Hello guys, mga hapon sa inyo talaga guys. Ano to dito guys, kaya nagpila na po ng mga sakyanan guys. Ito sa problema sa ubos guys, kaya nagpila mo ng mga sakyanan guys. Oh. Traffic na tayo guys. Sa problema sa ubos. Ating pila guys. Kasi na po yung problema sa ubos guys. Oh. Taas kayo ba? May problem sa ubos siguro guys. Mayroong problem sa pila guys ay sa kay problema sa ubos guys. Kung matubos guys, ikapoy ko guys. Sa ubos naghunong sa ubos guys. Sa kay kon diha guys. Sa kay problema sa ubos. Pundo man ang mga sakyanan guys. Pila man guys. Dito ko sa tindahan guys, kaya inay mo palit guys. Na ako'y customer guys. Ako'y customer. Sa mo ha langga ay mo palit guys oh. Guwapa kay mo palit guys. Ang customer guys oh. Sige guys, thank you for watching guys. Sa kay problema sa ubos guys nga nagkuan man. Nagpila man ang mga sakyanan. Ano kung matugubos ay kapoy man. Kapoy maglakaw-lakaw. Sige guys, thank you for watching guys.